Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga kasners, og akong i-upload karon ang part 3 sa What's the Style drama. Ug di na to dugayon, magbasa din ta sa katong last nga i-upload na to nga part 2 para makasugod din ta sa atong drama. Ang first comment na to si Rosemary Princess. Salamat idol, palami na sad ta ani. Daghan ganahan sa atong palami ay. Salamat ay sa imo da Rosemary Princess. O si Dads Vasquez, daghang salamat pala may drama sa What's the Style compilation sa nagkadaiyang sugilanon sa kinabuhi part 2. God bless us all. Daghang salamat sa imo Dads Vasquez sa imong kanunay nga pag-comment nga isa jud ma-appeal sa atong pag-vlog. Salamat jud kayo. Ako puli-puli ang action nga drama nga tiga o What's the Style. Ako puli og upload. Nahuman naman nato edit ang tiga o makapadayon na ta sa ato ang pag-upload. Tuloy-tuloy na. Karang comment ni Dads Vasquez, murag taw-taw na ni mga episode busing ba kay si Sir Jojo Alegre Buron pa ang mga bida o leading man. Taw-taw naman good nga tuwa na sa Wandi Radio silang duha ni Miss Matit Kabudlan. Ang akong gi-upload karon sa What's the Style na katong mga bag-o o katong mga miagi na, katong mga last nga 2018, 2019. May akong gi-edit katong mga karaan. O salamat kay Simo Dads Vasquez imong pag-comment. Sinalin Labial, okay kay sir, more pa kay makalingaw kayo. Daghang salamat pud sa imo dia, Ma'am Nalin. Si Ma'am Delsam 99, hi sir, mayong gabi, karon pa ko mahuman work ani ako Hong Kong, nakabalik na gikan bakasyon. God bless you and family. Nakabalik na di si Ma'am Delsam 99 sa Hong Kong. Ug maayo kay Ma'am, maayo ang imong pagbiyahe di sa Hong Kong. Og salamat pud kayo Ma'am. Hantod karon na adjud ka, bubanag jud ko nimo. Salamat jud kay sa imo ang pirmi pagpaminaw o pag-comment sa atong mga gina-upload nga drama. Si Oscar Abaydog, salamat sa bagong sala idol. Daghang pud salamat si mo Oscar Abaydog. Kaduhang comment ni Oscar Abaydog, super tagapon ko nimo idol, bisag grabe nakaguba akong cellphone og sorry idol karon pa ko naka-comment og naka-support nimo. Basta dol way skip gapon. Daghang salamat sa imo Oscar Abaydog sa imong kanunay nga pag-comment. Sa una pa ug hantod karon daghan jud salamat nga naadjud ka kauban kanako. Salamat sa imo diha. Si Jud Pristico, paksit na sad. Na, salamat jud sa imo Jud Pristico. Naagapon ka no. Giubanan gapo ko nimo. Ato na sugdan atong part 3 sa What's the Style drama. RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot style, timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko yun ikaw. O watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ayaw ko. Ang hawa ko. Ipay ko. Kasilag style! Gigasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto magkita lakip ang imong kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Ingon sa bukid! What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mahitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Ruby, naingon ko siya iluga. Naluoy lang ko niya kay mo siyang gibudhian. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba day dita? Gibuwagan ka sa imong uyab? Tablarag yung gibuwagan ko niya, day. Kaya iyan naman kong kilikayan. O, nakabati ko istorya nga mahilain ako na siyang uyab. An pagid ko, daan juga tong Roland. Nga wag ito'y gusto nimo. Igo ra ka atong gisakyan kay nagpakita man sa kag paggusto niya ko. Ito, eh. Yan na rin akong nahilaptan o ganangan. Na, anak mo'y dakong sayop nimo. Kaya mo man dayong gitugyan ang imong lawas. Mabuksanon man siya, be. Na, Kanya,
Wasad ko makabalibad kay nahigugmaman ko. Awa na kay laing mahimo ana, gawas nga kalimtan na lang nimo siya. Si Alvin na lang, uy. Ako man siya gusto na ako. Sugto na lang to na ako, uy. Huy, sugto nimo siya bisan wa kay gusto. Unya kung makakita ka og laing lalaki nga makagusto ka, imo buwagas Alvin. Oh, oo, mogi day mahitabo. Uyabon ko lang una siya, aron makalimtan ako si Roland. Kaluoy song Alvin, uy. Kaluoy pud si lalaki. Nga akong gihigugma. Nga makauyab lang unya o babae nga why gusto niya. O bagaw? Uyab na si Alvin ug Dita? Yes, si Dita, oy, dili Dita, noon sa mga... Dita? Oo, So, dapit, Dita? Dita, angan, dili si Dita. Dita na siya. Dita din na siya? Oo, oy, Oo nga ang tuwagaw naman. ay, nagkuyog na silang duha, nagditaon, bida, bugha, aron tong akong amigo ato ni mo. Ay, amiga ron, itong amiga ni mama, bugha to ron, katila ron tong kuan sa akong amigo pod, ha? Hasakang kabukar ba ng iyahagaw? Nya? Taas pag yung kayo? Taas, sus. Taas ko kay Rughuyan ba? Tanawa ron. Yayay yus Dita ron ane. Hala, uy, ako'y naluoy ni Alvin. Bobay, gusto niya si Dita. Porbida, no? Kung may gusto si Dita ni Aldwin, Aldwin o ni Alvin? Alvin! Alvin. Si Alvin, imo man ang anak. Mo siya po ng alkansi tao. Ang mama ni Aldwin si Lisa. Suon silang princess. Oh, lagi. Okay. Lagi. Alkansi siya kay babae man siya. Basta kay bugha yung Toronto siya, gaw ba? Gawari. Grabing kilibati na akong kalipay, day. Lami, aday, uy. Yay, kaya naangkon ko na gid ikaw, day. Tinuod, mas takong imuha kaysa kang Roland. Mau ba? Pero, siya pa maghihapon ng akong gihigugma. Ay, malimtan na ni mo siya, day. Malimtan na ni mo. Dali, be. Usbanti ka. Aron malimot di ka niya. Lain na sad nga style. Tuwad-tuwad style na sad ta. Dali. Ay, Dali, tuwad, talikod. igo na tingay, uy. Sakit na kayong ako. Nakikita ka. Adi na ka? Di na tingali ta, uy. Nagdugo, oh. Usban, payod ko nimo. Pahuwas na ta din, uy. Nagmuni-muni na mga ikuganiho ako katingog. Yay, lami apaunta segunda da. Ay, wala na kay kumatagbaw kay love good ti kagod. Kawas na lagi ta din, hi. Sige na, Alvin. Ang saday? Bisang naigo na kas kang Alvin? Tual gihapon ni Roland ni mong hunahuna? Ha? Ay, tuag hapon niya bayot, uy. Love man gud na ako siya. Bilib sa gyud ko nimo eh. Ang ubang babae tao nga maigo nagdako ay mahigugma man dayon ba? Ay magdugay-dugay, sugot ra dayon. Pero ikaw lahi sa kano? Okay lang masagod ang kang Roland. Basta kay siya pagyud gihapon nang nias kong kasing-kasing yut. Siya pagyud gihapon. Kana tungod kay nahingapin mo gud mo mga Roland. Pero nasayod ko, mawili ka na sa mawili kang bubiya ni Alvin day sa maabot ng mga adlaw. Kana mo na akong ipadiguro ni mo day Dita. Surprise ka ba yan, Akal? Nagtuo ka nga. Mawili ko nimo. Mas may pangmabalik ko sa Cebu. Magkita ni si Dita to. Makibalik ko niya. Balikan ko ang una ko uyab nga maus Dita. Roland? Ikaw ni Mia? Nabalik naman lagi ka? Asa bang babae nga imong gikuyugan sa Manila, ha? Wa na sila eh. Nagbuwag na mi. Nakigbuwag ko niya. Huwag niya ako dahi. Ibalik ko. Aron makibalik ni mo dahi. Ibalik na katong relasyon dahi. Dito. Roland? Salamat dahi nga nakigbalikan ako. Dito. Kana tungod kay ikaw paghihapon ng akong gihigugmahang tut karon, Roland. Ikaw paghihapon ng akong gimahal o gihigugma. Salamat dahi. Salamat. Di kami salamat.
Cry. niya kay nagbalik sila sa iyang unang uyab. Buang taon na sa dita, oy, paragaba taon. Naidako at tagis iga-igor, Brida. Naidako na mo, sas. Plokon, giring bayhana. Surrender na kondita. Higit sa'y gusto na ko bisag gamay. Mas may pagkalimtan mo siya, oy. Mahingin mong pauyaban, no? Ang babae nga, mau tinuod na bali mo. Gitsa man, si Ruby, ha? Oh, Ruby Mga din. palibot ni pasabot, bay gari. Oh, Hindi mo bakit? igagaw. Oo! Mismo ikaw sayod nga nako kay na sa gugma nimo. Padi imo lang gibalwala, di ba? Tungod kay hingapin ang imong gugma ngadto kang dita, di ba? Sige, si Ruby Dita. na lang akong panguyaban, oy. Di lang akong dita, oy. May pa. Di na ko niya. Ako ang angay mo pasalamat ni mo, Alvin. Kay nidigagit ka na ako. Mahal ta kaayo ka. Pero to amang ka nahigugma sa akong amiga nga way gusto ni mo. Di na ko niya, oy. Pugso na ko siya sa paglaksi sa kong kasing-kasing. Di na ko niya, Ruby. Akong isaad ni mo. Nga ikaw lang ang akong mahalon. Ikaw lang ugwa na ilain, Alvin. Motel? Oh, gusto ko nga sawaan tang duha ta kagugma suod sa motel. Sawaan ang duha ka gugma? Kay ngano? Nahigugma daay ka na ako. Kuan, kining... Ayun na pagtubag. Naibaw ko nga wa pa mo duti sa imong kasing-kasing ang akong gugma. Oh, Apan naibaw ko makatun ka na sa pagmahal na ako. Sige, musugot ko karon. Sa gusto ni mo mahitabo na to. salamat, Ruby. Taxi driver. Sir. Iyon ang niog labing duol nga motel. Ikot pagigba oh. Ag ikaw ang gitugyanan ko sa sa kong pagkapira. Ruby, Agilahok ka lami. Lami agil. salamat kay Ruby. Ilapan ang upos, no? Salamat kay Ruby. Nga ako kita nakadimdim ini mong kaputli. Ako ning ko na. Ano na to? Nindot kay ning gipuhat na to. Love baka ko ni mo. Ubuin na ako ang akong sapot. Tinuod na yung anak kadakan na imo. Ako dito na. Bigipili na eh. Labi. Alvin. Kiri. Okay. Ruby. Ano dik? Wani pilit si dita ni mo. Dako man kaayo. Ay. Okay. Ikaw na nga ako pakaslan, Ruby. Ikaw na, Ruby. Salamat, Alvin. Salamat. Pagkasal niya ta. Pagkasal ta. Gibuwagan ko og balik si Roland. Kay nahilaptan ako noon ko ni Alvin. Dili siya magkadawat nga. Nahilaptan ko ni Alvin, day. Yan sa may tuyo ni mo ini mong pag-anhi karon. Ni ako. Aron sudyaan ka. Ha? Amiga man nun tata. Pero imong giilog si Alvin na ako. Makigbalik na lang unta ko niya man. An imo siyang iuyab. Traitor ka nga pagka-amiga, day. Huwag ko'y nakitang sa nga nahimo na ko diha nimo. Buwag na mo ni Alvin. Naluoy ko niya, mong gisugot ako siya. Ug labaw sa tanan dita, nahigugma ko niya. Wa ko siya ilugagi kanimo. Ikaw ang sad-an nga nung natakli ang iyang gugma diri nako. Ikaw ang sad-an dita. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Silso ginaingon, tambal ka lang sa akong panginahanglan. Apan mas mahal ko nga ako asawa. Mao ni nito po sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Hayag naman di ay. Nilusot lang kahayag sa adlaw sa mong kisami. Dong. Silso. Oh, ha. Ay, Buntag na dong trabaho para pa ka. day, uyala. Buntag nam day. Ay,
Kapuya ko man sa lawas kapoy kayo ibangon naluya ko sa pilagay nito karoon to gabi Da, tulo ra, oy. tulo to kay style no. Sabaday, inan bitaw ka nga usa ka raon lang kay maluya kay kabuntag. May burak pa jud kag laing duha. Ay, motong pila na to, permero sa duha. Tulo lagi, tulo tanan. Tulo karoon lagi. Tulon sa kay style. Mas lamit minang lain-lain style day. Humot mong ko kayo ang imo gabi day pagtupan nimo na ako gigda humot kayo. Bagong kang ligo mo to giganahan ko tulo kay style. What's the style? Kung ligo wa papad ko kaihi. Anya? Mo absent lang sa karon luya man kay ka. Ay ko hindi ko absent. Sayang adlaw nga di ko mo duty ron sa opisina. Mo trabaho ko ron day. Mo bangon ko balag kapoy. Bracho, murag luya ka, luya. Luya gid ay. Roger Sarga, Luya. Kadagan gabi isa. Dagan o. Oy. Tulugod kay style akong nakuha gabi sa akong asawa. Bida. Atubang, talikod. Na. Kuha, bilibag yun ako ni mga kuha taon. Tagsargi taon karoon. Luya ng ako eh. Nga naman. Mga kuha ni ko sa karoon, mga kuha. Ha? Kapuyan ko segunda, pre. Di yung binuang, pre, ha? Kapuyan ko. Segunda? Ini keduaan ba? Kapuyan ko. Bay. Guwapam sa guna akong asawa ko. Mao nga, ganado kay kung mubira kadaghan. Yung tagkausaw eh, pulit ang usa. Tarong niya eh. Usa sana. Lami kayo na ng sawa, di ba eh? Pero, Brad, kuan ba? Lami gid akong asawa. Lami? Lami. Lamian ka? Lami kayo akong asawa. Pero Brad, kato bang sila ba? Oh. Ha? Kato bang ibugin mo ba? Sila good? Katong nailila na ako atong may birthday party nga gitambungan atong duha. Oo, ano tilba ba? Sila. Sila. Mo ba? Sige, pinawag di mo, gimingaw ko na siya ni mo. Huh? Sige, pangayo sa imong number. Iyo tagi. Tagaan lang na. Ayaw tagi. Basi magsige ng panawag na ako. May asawa rin ako. Punta, panoong ko rin. Birahan ginang kong bayahan ako. Porbida na istorya niya. Magkita mo sa karan ka. Bliban ka na. Lami kasi ko po sa baon. Lunsa mga eh. Ay, gibatin ako nga makapugong ba ko sa akong kaugalingon na eh. Balibad lang ko. Taman ko sa makaya. Balibad ko. Ayaw tagaig number ako. Aka, marob nawag ito ni mo, Brad. Nawag. Kaya naman. Bago lagi tao na kung tiis na ko. Pag nahatag na ko niya ang imong cell number. Nawag ito ni mo. Kanimo. Ako magibili na ko cellphone sa bahay do. Na, ako magutong gi-charge kay lubat. Kuyawa ini kung ni-texto na nawag do. Ang akong asawa makatubag ka do. Sumbidog mga kratol di ay. Bida, may mag-uyabo sila nga dili man. Siyar ba yung nakagusto ni mo? Ikaw, wala kay gusto. Busog na ko, ma. Adto ko gawa sa duwa mi akamigo. Sige nak. Ay lang mapag-abot sa kalsada ha. Maligsan unya mo simbak ko. O, ma, anin ako, duwa mi amigo. Dako naman untang among anak ni Salso. Pero, wapamagit ko mamaptusok usap uy. Kusog ng tamo charger niyang akong bana. Pero pagit ko mamaptusok balik. Us-us tingali ko ang matres. Magpahiloto niya ko. Ipasaka ko ning akong matres aron masudlan ko usab sa akong bana. Uy, ala. Nahipilin din Salsong niyang cellphone. O morning nag-ring sa sala. May kadiyot eh. Maugid laki, nalimutan yun niya ta. Kisa mo kaning nanawag? Naka-charge. Ay, low pa tingali ni maong gituyo niya bilin. Hello? Hello? Ano ang cell number ni Celso? Iyan na yung cellphone ng imong gitawkan. Nahibili ni sa bahay. Kisa na yung nanawag palihog? Ako dahil si Sheila.
igagaw ko ni David nga kauban niya sa trabaho. Mangutan na lang unta ko niya kung ni duty ba sigaw David ron kay dili man good morning ang iyang cellphone good. Mao ba? Laoy, wala ba sa diri si Celso? Sa'yo to nga may duty. Mao ba? Sige mama, salamat kay sa pagtubag. Kinsa kay ni iyang igsuon? Iya kong asawa. Mao ba? Sige Mrs. ha, salamat. Bye. Sige, bye. Sultihan na ako, Celso. Nanawag siyang cellphone na igagaw sa kauban niya sa trabaho. Wa mo pailan ni mo nga. Ako na bang nagpailan nga igagaw ni Brad David ba sa akong cellphone ganiha? Wa mo pailan ni mo? Wa man. Nalimot pang pukok pangutana. Ano ba? Kining dong. Miyan niya dito si mama na ko ganiha ba? Pakuyugon ko nung kunya sa probinsya ugma kay ibalik ka nilang ilahang yuta. 5 sila ka magsuon na paadtuon aron mo perma. Dili man mo bayad ang mapalit kung dili ka perma ang tanan nga magsuon nilang mama. Mao ba? Kuyog gido des mama ni mo day. Unya, ang atong anak ani, kinsa may bantay ana. Ay, akong dadun ang bata. Mga usa ka semana baya mi kapin dito. Og ugma sa sayo sa buntag mi mularga dong. Siya? May babae nga gusto makikita ni mo sa downtown ugma. Pa, dako kay gusto na ko na bayana. Pagkaibaw niya nga, waron akong asawa anak, nagsigig tawag na ko. Gusto ko na siya nga mag-date mi, bisan dili mi uyab. Sabaya ng babayhan na, oy. Ibaw man unta na siya nga may asawa ka og anak. Mao. Pero, magpa-jiljil, magpa-jiljil ni mo. Ay, maulagi. Ay, klaro magkain na nga, magpa-jiljil ni mo, kay mamay hagad. Huwag ako sad pa. Birahan na lang ako ni bayana. Kaya huwag sa din ang akong asawa. Suso. Ayaw pangitaglain dong. Ay pangitag problema, oy. Pagkadak kong gubot ka, nga masayo ng imong asawa nga nakajirjir kag laing babae. Ala. Oy, kay tingban lang na do. Tingban lang gibati mo sa imong asawa, hindi ka botag ko. Ay, ayaw na lalain. Ay, ayaw nang lain. di ba tapo? Makasaka ka, oy. Tapoy, sig kinamot pa. Naunahon bitaw na siya. Kapit kinamot, puy-puy sa baga na. Bahala na ni. Magkikita ko niya ng sila. Basta igo rin ako siyang pahungawan sa kong gana. Una-unahon bitaw na siya. O di ko makikrelasyon niya pa. Niya na, dahil sila, niyunong na tungod sa motel ang sakyan ng taxi. Ano sa man? Okay ra ka diya, ha? May bawbigig ka nga, may asawa ko, ha? Nakagusto ko ni mo, Celso. Basta sige, manuta sa motel ug maglipay tang duha. O kumanta, mahita po. Anak ta magsabot ko doon sa'y maayo unya para na tang duha. Sige. Basta nagsabot, ha? May asawa ko. Sige. Driver, diara nga mong plate, Tana di sila. Tana. Ilamay na kayo. Dali na. Sila. Ikaw na, Celso. Sila. Gusto kong gyapon ni. Ubagang ate, Kaduhara na may labti sa kanina kong uyab. Tuwing nakapin nga iya kong gikuan. Mingaw na kayo kong ingon, ani. Tuwing nakapin, dugay-dugay na gida. Tuwing. Nagbuwag na din mo adto di, ha? Nabuwag na. Nalaga siya sa gawas. Wala naman tako ko sa pero bahala siya, Ikaw na akong gusto. Balag na kay asawa. Sige, basta ha. Ako'y asawa, ha? Mag-uwi, sige, babe. Uy! Imo na! Ako rin nga naman, naisog na kayo. Kadabuan ang imo pagunita ko na ta. Agahi, asad mo yung pagbato. Diyan nang gahi kayo. Tungod kailangan ni Aray. Ganahan ko nimo. Ganahan ko nimo sila. Ano lang kung masing along, diretsyo na lang ko, ha? Ikaw ano ng imo. Sige na. Sige, hindi naman ising along ko man, ha? Sige. Sige. Iya mo ba? Kita kating mo ba sa dani?
Lagi mo kung kapisanan nila ka na ka. Kana pa, sige pa. Kapit ako, dali. Mas maya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Kathleen, ginaingon, doon na gyud di malason nga pagkapabay, bisan asa ka mo abot, mamapdos, mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Salpahis taw, Ana. Abi kay, namapdos ko, iyan ako gilikayan. Wa na magpakita. Ikaduha na gilikayan nga namapdos ko nga gilikayan ko sa nagpamapdos na ako. Way ayo ang mga laki. Makalakot sila. Bogo kag yung anak ka. Giingnan ta na ka nga dili ka na magpadas mga lalaki nga biga ray giapas. Homo kag gigit ilong. Bilarga ka sa Cagayan nga nagbilig anak dire nako. Unya karon upat ka tuig ka pin ang milabay, may balik ka din mabdos ka na sad. Sa iluan na lang ko, ma. May magit kay madiskarte ang mga lalaki nga nanguyap na ko. Nadasa dayon ko. Abot lang yun mo, Kathleen. Ako'y naglabad ang uning magkunahon na ining imong gidangatan, ay! Kundi pa lang sa kamaayo kang ipakuha ning bataaw nga ni asa kuntian. Nayabag ka? Ang nabuhat ni mong sapunan pa yun ni mong laing sa, mas dako pa! Buutan lagi karon, ma. Buutan pa ganyang tinguga. Way labot ang bata nga nas imong tiyan, oy. Gadanghag ka lang, pero way labot ang bata. Pakatawhan na. O kung mga nakanas ikaduhang higayon, ayun o yung panguyab ha. Kay dili ka makamaong mamilig lalaki nga tarong. Dali ka rin yung ilarog laking bayhana ka. Nga biga rin apas niya ni mo. Dari ka ugma. Kuy kura sa... Asam? Cebu? Sugbo? Ha? Atlit? Ora man, pero sa syudad sa Sugbor ako mo adto, di na ko mutabok pa og loud uy. Paglagay na ko sa Bohol, napaangkan ko. Paglagay sa ako sa Cagayan, napaangkan gihapon ko. Di malason kay ko basta mutabok og loud. Mao nga sa ato na lang ko manimpad. Sabi di po, sa dili pa ka mabalik, di niya sa ato sa probinsya na to ba? Niyagi hapon ko day. Maghalad gihapon ko sa akong gugma diha nimo. Muna di na ko ganahan nimo kay tiguwang kay kamanulti. Halad? Halad? Ato na naslaing babae halad, uy. Di ko angay nimo. Kaduhan ako na paangkan. Wa na kay kapasigarbo. Ako yung laki nga may gugma kay ko. Di ko ganoon na nagaghapon sa babae nga iyang higugma. We. Mahal kiti ka. Ako sugto mo yung. Piti ka na ko. Pakaslan dito ka. Ako yung mga mahan ng imo. Pila ka bang imo anak, doha? Pun ina. Kay ako yung mga mahan. Pun sa nako. Sa okay, mga mahan. Pero pasaylo alang gid ko ha. Kani adto unta to. Gisugot unta ta ka, diba? Karon dili na uy. Lain kayo sugton ta ka nga ingon ini nako. Di na ko makasiguro. Kung maunong kapag ginako. Ikaw na lang tingali ko nimong tilawan. Nya kung mamabdos na sad ko. Unsa may mahitabo imo na sa kumbiyaan. Sa ilo ako, sorry gid kaayo. Di na ko gusto nga magsabak kog usab nga way mga mahal sa akong pagsabak. Oh, imur na ko akong kamot ha. Kana. Magabiyas og lawoy. Dalawa. Di ko ani, uy. Di ka tuwa na. Ha? Di matabo. Imong kadlukan day. Di ka biyaan kung magsabakas kong anak. Bor pa o. Di ka subo ko, Ramon. Sige na. Di na ko manguyab pa. Nitagam na ko. Di na ko magpailad og laing lalaki. Dili na. Saba mo yung siliyok. Katawar pigi ko nila. Saling nila sila nga. Doon na sila paris sa usa nila. Midas, bintana. Kita o na to.
Di mo yung kakada ko, di mo ka matindaanon, di mo ka butuo nga, matindaanon ning gugman ako. Kini nga akong ipangluwa nga luwa sa akong kamot, suyupol ko yung balik. Ay na ni mo Ramon. Uy, nagluod-luod man lang ka. Basta kay tagam na ko, di na ko manguyab, labi pa ni mo hugawan ka. Gulo na tinunoon nga ako. Kining pag-ato na ko sa syudad, panrabaho ray tuyo na ko dito para makabuhi ko sa duha na ko ka mga anak. Kagilikayan sa salbahis nga amahan. Tagsa lagid ko makaadtog syudad ay kada lagid musuroy ko kung dunay paliton sa syudad. Pero ningi kayo na, mustay in lagid ko ani dito kay wan trabaho naman ko. Makatigumyot ka, day. Kay minimum man nga itong sweldo sa tindahan sa mall nga atong trabahoan. Tampo lang yan takamay sa abangan spy, ha? Tulungan mi nga nagbahin sa abangan. Kaupat na ka. Ay okay ra day uy. Daghan na bagay ko sa syudad, day. Oh? Makauyab na sa kagbalik dito. No, di na ko uy, tagam na ko day ko ra uy. Di na ko magpailat sa mga laki, di na gyud day. Nya, kumusta naman imong pagtrabaho din, day? 2 ka buwan na gyud ka din sa syudad. Ug nakadawat na sa kag-upat ka sweldohan. Mauli ko sa probinsya rong sunod adlaw. Manangin ko sa atong amo nga maghatod ko konsumo sa duha na ko ka mga anak. May noon. Bao lagi. Ayo! Uy, May gabi! Nalagi na kayo katahuran sa gawas day. Time pa, Basi ha? ka matuyo ana. Sige nyo na kuya. Posting. Ayo! Uy, si Cardo man doon. Hala, ang lalaking naipog ni mo ba? Ha? Si Cardo, uy. Maupa. Ayo! Nang, tanawa ka, Ay, dungog gabi! ka? O na, nangita ni mo, no? May gabi, day! So, aya. Imo lagi yung nga ng isang pip. Gwapo ba yan na siya, macho og lawas. Pero, day, madlok naman ko, uy. Oh, sige, madlok magkaka. Ako lang balibaran. Manaog ko. Ang nun nga, dili ka matubang Ayaw, uy. Ano Tanawa. ko, atubangon man ako. Atubangon ako siya, day ko ra. Salamat day Kathleen ha nga gisugot dahin ko nimo. Basta mo na to akong giingon ni mo, ha. Ayaw kong pinuangi. Kaduha na baya ko na biktima sa gugma. May duha ko kaanak nga lain-lain og amahan. Human ko na maptus. Ila naman kong gilikayan. Lahi ko nga klase sa pagkalalaki day. Alig lang nako. Ugma ha. Wa man tay trabaho kay halidi man mag-data. Manorita day ha. Roy? Hmm. Sige. Uyab naman ta. Sige, kuyab tagpanuray ugma. Laing babae na sad ang imong kipanguyaban. Anong giuyab di? Ug umano niya kinininog makatinaw ka na sa imo ano? Biya na sa to. Basta ikaw Ay, murag makagwanta na ni si Kathleen ako pa, oy. pagwantahan na. Makagwanta na ni, kay duha na may ang anak. Ay, pastilan. Para makana makagwanta baka na nga. Kanang imo no? Baya, kadako ra ba ni taon no? Subata pa na dako na kay na reklamo gyapon na ug maigo na si imo ha. Pastilan. Aw. Bisag pusaan pa. Suwayan ko na to, good. Sige na ba, adto na ko ha kay mag-date na meron. Ug manood mi sa bugnaw nga lawak. Nga na taday, miyunon na tatungod sa motel nga gisakyan na tong taxi. Taxi driver, di alam mo plate yo. Sir, Kanaray, naog na taday. Sige, basta huy. Muna to, ha. Pakasal niya ta, ha. Uli kiday, pakaslan taon niya ka. Naog na taday kay lami na kay day. Kating kami ni ba? Muni gusto, babae nga dakog ba? Kapikik maayong ako, ha. Kalami, Taasa sa imo dila, uy. Grabe ka taasa sa imo dila. Kalami, Lami na kay day, dugan ta rin. Nangisog ng maayong ako. Kadit lang na magkubo sa kulit. Nangisog na. Nangisog na kayo. Mutukog na ni. Grabe ako kadako sa imo. Taas, palad mo raog makaanak. Iko, ana. Dali, bilat aning duha ni muka. Dali, dali. Kathleen. Pakaslan ka, Kathleen. Ay, agay. Bisag doon akong anak, agay. Agay pa sa tampasa.
Sukin lang ko to. Nasutanan. Wa pa. Kiss pa. Sud na. Ato nga. Kadupis at nasuot. Napas pa si. Nasuot naman. Napas pa. Ani. May nahitabo gid namo ni Cardo atong hikayon na. Bisag may anak na ko nga duha, ang naglisod gihapon ko bangon human ko niya nahilaptan. Unya paglabay og pilak adlaw, nihilap na pud ko kay nakigtaban og laing babae si Cardo. Ningikayon na, namabdos na sad ko, napaangka na sad ko, ikatulo na gyud kahigayon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jaya, ginaingon, gibuhat kong tanan ang makita o masugatan ko ang lalaki nga maimudahan ako sa altar sa kaming niyoon. Apan, wa man yun itukod sa akong kapalaran. Mo kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Buadto ka og Cebu? Oo, mama. Mauban ko ni ikaw pwede inibalik niya sa sunod adlaw dito sa Cebu. Kaya ang restaurant nga iyang gitrabahoan, nangita pa man ko noog laing tindera, mama. Oo, didot baya ng restaurant trabahoan kay dili ka magutman. Pagkaon go'y tindaan na. Gusto sad ko mo biyaon na din si Tapi Buhol maoy. Kay wa ko'y swerte din his kugma. Kaya ang tutun, wa pa mong gid ko makakitag lalaki nga makagusto ko nga mahimo kong uyab. Naamang ko'y daghang nanguyab ni mo pero ikaw man ang di ganahan nila. Ay, kapoy po ni manguyab tag managat maoy. Ang akong gipangita, kanang lalaki nga may trabaho gyud ma. Kaya ang panagat, di man na permanenteng kwartaan na. Labi na kung magbagyo, ay wa say kwartang pagpanagat. Oh, ikaw good. Sige, di ta kapugan kay dako ka na. Katungod nimo ang mangita og kaayuhan para sa imong ugma. May gani kay misukot si Manong Isto nga mahatod nato sa puzzle gown, no? Siyon man ako si Manong Istong gaw. Pagkatawagan ko rin na ako kwarta kung makaduaw siya din sa atong lungsod. O di ay. Tadi si Manong Isto, no? Dali rin kayo na siya nga hangyoon. Kung doon ay mamarag nga magpatod siyang pangkabot sa Cebu. Dali ra kayo na hangyoon si Manong Istong. Ay, kana ganing muhatag ko kuan niya no kanang tsokolalap sasiyahan no. Ay, musugod mga ni na dayon siya. Gan man na siya kay nga butsulalap kun sa iya pagkaw. Uy. Butsulalap ko. Puli-puli mo lap-lap. Ano? Lupigan man na ako ang babae kun ako na yung butsulalap gamit og laki. Basta yan ka din magawin. Basta si Manong Isto, imo pa yung gidagin mo. Uy, Rupi, batan na ng Manong Istong. Uy, mature na tuod na, no? Pero siya, no? Pero ang iya, no? Dili matured, putaw. Sabot ya, ikaw ba? Imagine man tayo. Dugay niya. Ilan din mo binuang ang hindi mo na binuang, uy. Uy, doon na sa puzzle ka. Magkatrabaho, naging ko ini ka. Sipo. Og maog ko'y iampo na ako ka. Nga makakita ko'g lalaki. Nga mahigop mo ko nga mahuyap na ko. Kay gusto na ko. Gusto na lang kang mutsulalap, gaw? Mutsulalap, gam? Gusto na ka nga mukhaan og gahi? Ay, pinayasan na gawin ka ng gahi. Yun niya, taas. Ayun ang gamay. Kaya mura nagkakaon ka guha. Okay. Nabagoy-wa nga makaon. Di ka na makabusog gaw, na? Basta gamay. Asa nung istorya, uy. Ang buod ko ipasabot. Gusto na akong magminyo. Kaya gipulan ako sa kinabuhing daga. Wa sa kong huna-huna. Monsa? Gamay ba na o dako? Kung doon sa'y naa sa akong atubangan o sa atubangan di ay sa mamahimot na kong bana, nawato na ko na, uy. Anak na gud na ka? Uy, ikaw, Jaya!
Unya ko, kira ni mo dahil nga nadawat sa imong sweldo, no? Kira mo? Nothing okay ha, gaw, oy. Unya, gaw. Ha? Doon ako'y naila-ila ba? Itong isang adlaw nga customer ba? Ha? Naipog na ko, gaw. Mabisita ko na siya na ako nung adlaw. Ay, yamat mo. Gwapo siya, gaw? Ha? Di man ninon kay Kwapo, gaw. Pero, marag, buutan sa kong tanaw ko. O, may king manamit. Klaruhay nun yan din trabaho, gaw, oy. Yamat mo. Sige, gaw. Sugta siya, gaw. Ang maminyo ka na. Sugta siya, gaw. Uy, hala! Ikaw rin ang ingon ni agaw, no? Nga, mamisita niya. Kang biyo na, idi. Ikaw rin, idi. Uy, Edi. Niya ka palagi din eh. Idi ko ay idi. Ah, idi naman. Pidi. Mangilog magkagaan, pide. Naunsa ka man. Pidi ko ay. Pide kasi. Ara ka ba tayo na? Mawala yung bago namang bubong nga among giabangan sa ako igagaw. Nga ba? Buot mo ipasabot Ako nga. igagaw sa Jaya, oy. Nga buot mong biktimahan. O gangi ko lang, ha? Hagaw lang yun. Si Bat, kay busted ka na. Si Bat, karoon na yun, ha? Si Bat! Sipi, si Bat na yun, idi, oy. Speedy Gonzales, naunsa ka man taon eh. Tinuod akong gusto si mong iragaw taon. Kung di ako sugton, pakasal din eh. Pakasal si mong gagarol? Yes. Uy, huwag ka man ganun pakasal ni, kung ano ay, ni Nadit. Nga, napangabdol sa ni mo. Si agaw na ba yun noon, Jaya? Uy! Ay, naunsa ka man taon. Lahi man ang mga babae taon. Wako ang pagpakasal ako na date kay. Baguan ako din na kayo mayo. Uy! Uy! Nga ka? Gaw, Peds! Padayon na siya, gaw! Maing gabi dia, Joya. Hindi ko masugot ay. May kauya mo si Gaw Jaya ay. Kay doon na si babae nga napangabdusan ang iyang gilikayan, no? Ikaw pa kaon niya? Uy! Pangabdusan sa ko. Gaw? Una! Busa. Sibat na ide. Sibat. Okay. Busted ka na. Sibat na yun, oy! Lalaki! Na, uwag rin mong giyapas sa kong igagaw? Tanagaw! Duty na ko. Duty na to. Gibati ra ba na ako nga mabalik ito ugsod sa trabahoan na itong tindahan sa Eddie. Ay, napagtubay na itong istorya. Ayaw yan. Usap sa no? Nga si Madam Ron nga muduaw na ito sa tindahan. Masibasa ko si Madam. Sa mga tindira nga makikatubang gusto mo nga dili mo palit. Kasi doon may ito, isip tindira sa tindahan. Okay ra kung mo palit. Okay ra. O ikaw, bago para ba ko diha? Basta maputbol o niya kung di oras. Marani mong order, sir? Kay, hatagan pa na ko ang uban na nga mamalit o mga on, sir. Gusto ko nga mulingkod ka diri sa akong atubangan samtang magkaon ko. Mahimo ba, Luis? Ha? Sir, di ra ba pwede kay doon na pa yung mga mamalit o mga on nga akong atimanon, sir? Ayaw balibali ang akong tito sa iyang gihayo, Jaya. Si Ma'am Gina nga anak ni Badam nga tagyas tindahan. Ikaw magod ni Tito Fidel. Ako, Gina. Nakagusto ko inyong tindira. Jaya, ati man na siya. Utan si Tito. Igsuon sa ni Mami nako. Biyodo na yung tao ni og nangita og laing babae nga mamahimong ikaduhang asawa. Aha? Sir? Mo ka na, day Jaya. Mahal ti ka. Sa una pa lang ako pagkakita nimo dito sa restaurant sa kong isuon, nakagusto na dahin ko nimo. Ang tinuod, sir. May pagtanaw sab ko nimo. Bisag idaran ka na. Pero di man tangay sa usak-usak ko kay pobre ko samtang ikaw. Dato. Oy, sayop ka day. Sayop na. Ha? Way dato og pobre sa gugma day.
Swerte na kay ko kung sugton ko nimo kay batanon ka o ako idaran ako. Busa ayaw pagunahuna nga pobre ka unya ako dato ko. Ha? Kay wala eh. Sige na day, sugtan ako, ha? Sige na, sugtan ako. Sige. Oh, sige. Sugot na ta ka, sir. Oh. Gidawat ko ng imong kukma. Salamat day, dagang kay salamat Jaya. Salamat kayo. Sir, ni ani mong gihunong tungod sa motel ang imong auto? Oo, day Jaya. Gusto ko nga sawan ta ang duha ta kagugma day sud sa motel. Kana kung di ko nimo balibaran ha, kung musugot ka ba? Okay ra kayo na kung balibad ka, mamawuli ta. Uyab man ta. Ha? O may gusto man pud ko nimo. Busa sige manood diha. Oo. Itugyan ko nimong akong kaputli. Salamat day, dagan salamat. Tara, manaog na tayo ning akong auto. Tana day, Jaya. Uy, sir. Sir. Uy, ay nalagi pagsir na ko. Uy, na makata. Pag-feeding na lang ako. Lamian ang imong gibuhat sa uwas. Kayo. Namikihag ka nila eh. Kali day, Jaya. Kakos na ako. Mag-akos na to. Mag-lips to lips na. Ka na hagki kumain na sa maghubo ko. Ka na rin. Ka na rin. Hagki. Ang saran. Nisabot ka ako aran. Ang saran. Nilapas ako. Ang akuan na day. Imoron? Oo mo nang inungdan day nga gibiyaan ko sa asawa kay sa makagwanta sa kuha. O sa asawa? Yudo man ka? Oo. Dali di. Mo gani. Nibiya na siya ba? Wa na. Tungod ining kadako sa kuha. Ay? Di na ta mag-istorya na. Dali di. Kaya ito nag-ikuan eh. Dali. Ay! Tapasan. Ay, Fidel. Ay, napagreklamo. Lamig na kayo. Mas katakihon ko ani. Inalay. Dakso ko. Abiha, masakit ka ang agay! Nakuha gid ko makaturo ni Fidel neto rin kayo na suot sa motel. Iskan sakit tayo noon. Nga di pa gid tinuod nga biyudo siya. Buwag ra siyang asawa. Pero may lain ng laking niyang asawa. Mauto, misugot na lang sab ko nga mag-live-in me. Ay, wag yun matuman ang akong pangandoy nga mapakaslan kog laki. Kay minyo man ang akong gika-live-in. Wag yun matuman ang tanan kong pangandoy. O ito mga kasama, ang kaagi ni Jaya, dinining tulumanon. What's the style? Wag yun matuman ang tanang pangandoy is style. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Cora, ginaingon, bisan unsa pa nimo kamahalang imong bana, apan kun ikawa kanunay sa kiliran, kasa kagyod, kay magpangita ka man gud sa butang nga makatagpaw sa imong lawasnon nga panginahanglan. Mao kining nahitabo sa kinabuhi nga di na po mahimong mahikalimtan. Daikura. Mao kana si Drew. Buutan ka, ug matinud-anon sa gitanyag mong gugma. Apan, nga man ko'y gusto nimo, uy. Dili ikaw gipaabot na kong mamisita o manguyab na ako, Drew. Kung mao, kinsa man day ang lalaki nga imong nagustuhan day. Ha? Kinsa? Ang imong suod nga higala, si Badur. Unsa? Si Badur? Tinuod ka, Besidro? Huwag ka subtang dekura? Huwag ako yung ipaabot nga may munguyab niya? O, bay? Ay. Ikaw kuno iyang nagustuhan? Itaw eh. Nihigong mo na ba ang taguniya? Kanuya. Pero, ikaw may iyang nagustuhan? Kanuoy. Kinida, karagabi, mamisita ko niya. Panguyaban ko siya, bay. Sige, bay. Pero, hagni ko lang, ha? Ayaw si Igbinuangi. Kaluoy. Kung sugtong ka magani niya, pakasli siya, bay, ha? Uy. Ikalipay ko nga,
ana siya mapunta nimo. Hello, oy. Siguro ko nga imugod siya panggawa. Oo. Ay, sige lang. Uy, di na ko sa biluangan. Kusugton ko niya. Pakaslan din ako siya. Salamat yung kay Dekora. Kaya iba di kong gisugot. Salamat ay. Kana tungod kay ikaw ang akong nagustuhan, Bador. Ug di ko gusto tas na relasyon. Gusto ko nga imo dayon kong pakaslan. Kung mahatag na nakong akong kaputli niya nimo. Kasal dayon ta. Ngigay niyo. Huwag tigom-tigom kasal dito. Ako inus papag si mama na ko ha. Nga magbinyo na ko. Magpakasal ta ko na. Sa labing daling panahon. Nakasal na. Ano ko ba? Ano? Bador. Nindot yan ang sige. Nindot? Sige pa. Sige pa. Himayo ka na. Ang bilis na po. Kaya pikas ba? Pikas. Takilid. Pikas. Pikas lagi pa. Balhin pa. Gani. Sa sulay na. Oo. Pikas na to. Okay. Kakilog. Karon, imo sa ubos. May ko. Takilid. Okay. Galang na yan, Badoy. Kilimon kila, Badoy. Ipa, Badoy. Tuyok. Agay. Galami. Tuyok. Galami. Agay, uy. Pangwalgal sa ko ginaan, uy. Agay, uy. Sana ang gina. Sungo, ano? Ngul lagi. Ano mawangol ugap dos na. Usban na to. Ano mawa na. Usban na to. Mao ba? Mawa, di ay basta usban. Okay, kubalan na dugay. Ay, mao Kubal ba? man. O sige, usbibi. Usbi ko dong, be. Unsa? I-assign kag layo sa mong trabaho? Oo, day. Doon ko'y bagong kumpanya nga ablihan si Sir sa probinsya. Adto ko destino. Pero patag Sabado sa gabi niya ako sa bahay. Domingo sa hapon na ko mo biyahe. Sa laktod. Matag Sabados gabi ug Domingos hapon nakakutob nga ni Asbay. Oo, day. Pero di na magdugay. Mingon to Sir nga, temporary lang ni. Ato pa. Doon isang transparent mistake ko. Nga din mag-inusara kong maghigda. Wa ko'y dog. Tingtugnaw na rabara na. Di ka masugot. Ingna ang imong sir nga di ko masugot nga idestino kaglayo. Day ko ra. Day, di lang to sa pakong si Sir. Mas mahiubo siya na ko niya. Pangitaan ko paagi nga maputbol ko sa baho. Gusto na pagpapangitag trabaho ron. Kuwan pa kong sweldo diha. Sige na lang, oy. Sugot na lang ko. Basta ining Sabados kabi hangtod inig Domingo. Badatigit ko maayo, ha? Okay, o day. Birahan ti kag Mayo, Sabado hangtod Domingo. Burakad ti kamay day. Maayo kay nahaduaw ka na mo ni Uncle ni mo Lucas day Kura. Ay, kumusta naman ka murag? Masulubon mo ng naong ni mo, ha? Ay, nahibaw na ko, oy. Hawang ang imong pamati, no? Nga tuwa sa layo, trabaho ang imong bana. Di ba, nak? Oo, maoy. Kada gabi, unlan ra gyud ang akong wakson. Lupig lang ka na ako, nak. Kami si Uncle ni mo, kada gabi, aso-aso ang agi, oy. Kato si anhing papa ni mo sa buhi pa to. Permi ko mapas mo ato. Pero kini si Lucas, kada gabi busog yun ko. Aso-aso perming lubot, oy. Mao na day. Giruan ni mo, maoy. May pakama. Kanunay nga aso-aso ang imong lubot. Ako dire, wag yung taon. Subahan pa na magbuha day, kaya magbagaman. Sa'yo rana. Sangpita lang ko, ha? Sangpita ko. Sa'yo naman ko. Pagtarog diha, Lucas, ha? Ay, kumitap komedyan day. Naimayin tambag day. Ako, liminister mong yung ko day ko no? May kay ko mo tambag. Ako pa ni mo day ko Mga bit ka, ha? Si Drew ay. Hangtulon, dako kay gusto si Drew ni mo. Kapita na si Drew. Bitaw na. Nagkita maganimi ka usa ni Sidro. Og miingon gud siya, oy, gahangtod ron. Wa pa kuno ka mawa sa iyang kasing-kasing na. Mga butan kayo sa? Naamang mo mag-alagad simbahan ko. Oo, natural. Sige. Makikita ko ni Sidro. Di na ako maantos ang kahidlaw, uy. Makikita ko ni Sidro.
gusto ko ipahungaw niya ang kahidlaw ibabaw sa kama. Bisip na iban. Pero labi hapon teka ako ron. Sige, Sino. Takbo ko. Pagbautak na. Alibi. Iana aning duha ni mo abi. Karon. Dibi. Kalami. Sige, Pedro. Spasi, Pedro. Pedro. Unsa? Nagkasa ka na ako? Uday. Pinitabo na busa. Ang kaoba babae. Humbog-bog niya ito yung gayuna. Kaya doon na may nag-birthday. Pero, wala na siya magtrabaho sa bukupan niya. Ngayundang na siya. Pasiluwa ako na Tao lang ko na pusa. Ihatag na ko imo pa sa ilo. Dong. Gipasaylo na ta ka. Gipasaylo na ta ka sa imong pagtorcha kong lain. Kalimtin ang imong sa. Kalimtin na dumbador. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Baler. Inaingon, bisag unsa pa nila ito kamaldito, kaisog, o niya nga ito arabas talawan, kundi na mangisog, wag yapi ayo. Kayo ay babae nga pagdugay sa mga kinabuhi. Mao ni tapos kong kinabuhi, nga dili ako mahimong may kalimtan. Ang binisulder bago! Ayaw! Ayaw! Nagnuta! Maluhay kayo! Gahiday ka ha! Pues, kining kutsilyo mo tapos niyo! Hindi ko nito ang kutsilyo! Buhay ini! Buhay ini kutsilyo! Balen! Ikaw ni! Animal ka to nyo! Ha? Maliginot kang babae ha? Tunti ka! Tinip! Ayaw! Maluhay! Ayaw siya magkama! Diyan ako! Balik na ni! Balik na nito nyo! Kaila di ka itong tawhana? Oh, tulisan to ha na? Og, ikaw kikituyuan niya. Mahal ko ikaw, Sarah. Busa, di ko muskot kaya kang tulison. Ako? Imong mahal? Pero, sayang lang, Baler. Kay doon na ako'y uyab. Mamisita ka itong Sarah? Oo, utay. Wa naman managad ako kung uyab. Mao nga, mangita kong lain eh. O si Sarah, siya may ako panguyaban. Klaro kaya niya akong sugton kay naluwas gud ako siya. Diyang buot siyang tulison at tungton nyo. Manguyap na sa kagilaan? Naunsa ka man eh. Huwag mo ni mo nga mabian og uyab eh. Mayon ta og sugton ka ng Sarah. O di ka niya buwagan. Salamat eh, Sarah. Ngimot ko gisugot. O kung di pa ito sa dugay day. Wa naman ka kay uyab. Di na ba ko kinahaglaki nga daghag uyab? Wa na ko uyab. Uy, bakante na ko ron. O kaya mo naman ko gisugot, aw. Ikaw rin bugto na kong uyab ron. Ugma ha, mag-date ha. Sure, uyab na gud ta. Basta mahimo ko rin mong dad-on bisag asa. Balaan na. Ang dako naman igbakba eh. Aga na. Sige pa, Baler. Ayaw. Dako naman kayo niya eh. Lamador. Nga naman maayo yung taon. Dako bag nga ini eh. Lamador ka dali, be. Ay, kapakuan ni, be. Ayay. Kaluyat ko, ani. Ano man ni? Papunta lang mag-isog na. Mag-isog na ng taon. Kinala sa akong dila pag gamiton. Tapos kikindila na ko. Hindi ko anong dila. Bati, ay bati. Paisugan na ng imo ba? Sige na, Baler. Sige na. Ano siya? Gibuwagan ka na sa atong Sarah? Utay. Iya kong gibuwagan. Kaya dili si ganahas kong dila. Tuntok ka. Nganong dila may imong gamiton? Naduna ka may armas tuntuha Doon ka? nalagi ko'y armas tayo, pero panagsara mangisog. Maray gidangat. Kaisog di mong pagkatao?
Hardlock ang mga bugo nimo. Pero ang imo, perting talawa na. Inom og vitamins ha. Mo di ay, way babay nga, bulungtad ni mo og dugay. Pwede kong sige inom vitamins. Pero tagsar gi mangisog ni ako. Natabangi ko tay. Gusto na ko magminyo. Pero, uy babae magdugay na ko. Tabangi ko tay kong. Kaon og larang ha. Iho og bakasye. Mga isulti nila nga, makapagahi sa armas. Mo ba? Kasi larang nga iho? Sige te ha. Bukaon ko na imong giingon. Aron dali ra mangisog ni ako Asog na taon ko deson niya. Mahal ti ka na Oh, sige. Sugton ti ka. Kay ikaw ang klase sa tao nga akong gipangita, Baler. Isog, unya malditohon. Sige, gidawat mo na ang imong gugma. Salamat. Tugan kay salamat deson niya. Oo, ugma. Mag-date na, ha? Uyab naman ta. Oo. Manuroy ta bisan asa. Oo, uri. Manuroy ta, ugma. May kay, sige rin kaog larang og, kuan, iyo ba kasi? Kondisyon ko rin mo. Kana! Muna'y gusto na ako ni mo. Bugoy o di maldito. Unya hilig pagkita ng butanga. Sige. Dan ako og mabisan asa, Baler. Kay dili ti kabalibaran bisan unsa pay buhaton nimo na ako. Humuta ni imo Kasi pero humot. Ya, mahal ti ka na Oh, sige. Sugton ti ka. Kay ikaw ang klase sa tao nga akong gipangita, Baler. Isog, unya malditohon. Sige, gidawat mo na ang imong gugma. Salamat. Tugan kay salamat deson niya. Oo, ugma. Mag-date ta, ha? Uyab naman ta. Oo. Manuroy ta bisan asa. Oo, uri. Manuroy ta, ugma. May kay, sige rin kaog larang og, kuan, iyo ba kasi? Kondisyon ko rin mo. Kana! Muna'y gusto na ako ni mo. Ugoy, o di maldito. Unya hilig pagkita ng butanga. Sige. Dan ako og mabisan asa, Baler. Kay dili ti kabalibaran bisan unsa pay buhaton nimo na ako. Humuta ni imo Kasi pero humot. Murang nagiwa ko. Tako na yun na kay duha na gud ka Amerikano may nakasoda na. Murang ko mapadpa sa ginawa Ay, be. Ato din ni ikuan, be. Tapos na niya ako. Basi mo kalitan ni Glumoy. Bingat. Ando na mo kapaa. Dali dayo. Oo. Na. Sina, isuot na to. Sige na. Ha? Ano to? Ang imo tuod. Ano, uy? Balik tas dila. Balik. Balik tas magpaabot ang mga isog na balik ako. Dila. Balik. Sige. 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 Kana, sige papalir. Kipag maayo ang ako, miglas nagpaabot pa ng mangisog ang ibo. Sige pa, padayon. Maayo, sige pa. Palir. Babay, Baler, ha? Hagdoon mo nagkasal lagi mo uyap. Ngata. Gilang. O niya day kasal ko, unya ko mukaon, mas kasal. Magminyo ako. Ipulaan ko sa kinabuhing ulit tao Sige. Kapoy na ko sig binugoy. Magminyo ako. Aron pundo na ko bay ba. Ayo mas mayo minyo kay gusto sa mong kasidad. Para mo kita sa kasi mong luwat. Pagminyo na bay, Baler. Sunya. Mao ka na, Baler. Dili ko mo dayon upakasal nimo. Pero nga naman day. Mahal ti ka. O doon na kayo ba yung trabaho? O gwal ko magbarkada-barkada? Gikasubo ko, Baler. Pero gibati ko nga, dili ko malipay sa ato niyang panagtipon. Sigurado yun nga, makapangabit yun ko. Makasalang unya ko. Stilan. Busa, mintras sa'yo, pabuwag na lang ta. Hindi nga naman Wala may nung na makikbuwag magkana ko. Tagsara mo ko ka na mangisog ng imugod. Ang gusto na ko sa laki nga isog permi ang iya kada oras. Kada oras nga gusto na kong mugamit niya. Pero ikaw, huwag yung kay lami. Kasi sige lang nagkalumoy ng imo. Busa, sorry. Dili na ako magpakasal pa ni mo, Baler. Dili, Baler. Wanan ko manguyab, Kaysa tagsara mangisog ni ako. Naganahan ang mga babae na ko. Balik lang kong binugoy, Mga katuma kasama ang kagi ni Baler. Dinhining tulumanon. What's the style? Balik lang og binugoy style.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lucy, pinaingon, pamatia og tumana ang tambag sa ginikanan, kay silang nahipawon sa angay na mga anak. Kay sila, una man nato sa duyan, mao kining nahitabos ang kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Hain ka man karon, Lucy. Hindi ako sa ilang Emma. Nag-unsa ka man diha, gagabi naman kaayo. Giimbitar ko og birthday sa igsuon, ma. Pauli na. Alas 12 nas gabi Paaboton ti karon ablihan ti ka. Ay, nalang magod. Okay nga no. Ora mo kumatog sa ilang Hoy, Lucy. Dili pa mo minyo Ayaw tugtog sa bahay sa imong uyab, kay lain kayong pamation. Pauli! Oh, ma. Sige, ma. Bye. Si mama, uy. Ano man? Di ko pa katulgon din is inyo. Pauliun ko nuko. Yang sa may matod ni mo. Di ay. Nakainom ko. Di ko magkatod ni mo kay kuyag. Masiskas siya ta simba ko. Sa? Unyang saan man ako ini, Ano lang kutog sa amo ko na. Adib ka matog sa kwarto sa kubanghon nga babae. Andi ba gining bayhana da? Tuka na kaayo ko. Asa naman day ni siya? Akong tawagan. Tubaga, Lucy. Huwag tubagas kanahan ay. Alas 2 pasado nas kaadlawon. Ayaw kong ina nga. Tuagid siya matuog sa bahay sa iyang uyab. Pakauwaw lang. Sa mga diha, ako na suka kini ko katubog dunay hayag suwawan ko. Kunin ang imong mata sa habol pang. Nagpaabot pa ko sa atong anak. Wa pa mauli. Kaya Iblis Lucy. Hain man. Pamin ako, ma. Naunsa man ka? Oo man. Kinangsa man day ko. Nganong dito ka man kuno natuog sa ilang Oo, magay makatod na ako, ma. Kaya nakainom si Madisgrasya unya mi sa motor. May nahitabo ninyo? Unsay? Gihilabtan ang imong pagkababay di Kalain sa mga huna-huna, mauy. What taon ko? Pagsultis tinuod halos Wa jud, ma, promise. Dito ka natuog og hubog si Unya nagtupad mo. Sigurado gyud ka nga wa ka hilabte. Wa lagi taon, mauy. Promise pa, Dito ko gipakatug sa papa ni sa kwarto siya igsuon na babay. Sige na, mahal, kay maligo na ko. Magtrabaho na ko. Ma, may isulti ko ninyo ni Papa. Naabot na si Papa? Wa pa. Unsa man di na, Lucy. Unya na lang, inag-abot ni Papa, ma. Ngano man good. Bahin sa unsa man ang imong pakigsultihan namo ni Papa nimo. Salamat. May abot na si Papa. Paamin ako pa. Sa iyo ka man lang yung nauli, Lucy, ha? Half day ramiron kay na-meeting ang among manager. Managerial meeting. Oo ba? Mahal, gutom na ko. Nakaluto ka na? Ay, nagdakog pagkaon pa. Wa na lang na ako paluto as mama. Kung ba mga ona ta, kay gutom na kayo, mukaon ako. Dungan lang tagod kay may pakigsultihan ko ninyo ni mama. Unya na. Humana itong kaon, Lucy. Sige. Minyo! Ma. Lucy, bago pa mong nagkauyab ni unya magminyo na mong duha. Pag-sure mo, Kipila pa taon mo katuing nagkauyab ni oy. Mga 5 kabuhan naman may nagkauyab, good pa. 5 kabuan? Sus, Ginoo ko ni mo, Lucy. Kami si Papa ni mo, no? Hapit mo abot og 12 katuig ming nag-uyab. Una mi nagpakasal. Magbugno pa manggani bing duha. Unsa nakahamong duha ni nga 5 pa lang mo kabuan nagkauyab. Unya magminyo na mo. Ay, Ginoo ko nimo. Ginoo ko buwan pa di ay abi na kong tuig na. Pagtaro nga ng imong pagkabuhaton, ha? Ayaw pagdali-dali, Lucy. Nagkasabot naman gud ming duha. Laki, pero wa pa'y trabaho si na may pasalig niya nga auntie niya nga taas Amerika nga mo imong gasto alang sa among kasal. Unya, kanang auntie ni matag magkwarta ninyo panahon sa inyong kalisod kung may anak na mo. Sa kasal naman namo siya mo gasto. Tiyo mo ka na. Anak ka na. Ayaw pagdalig minyo, anak. Asar man taon ng minyo ba? Kung kamogyod si ang para sa usa, kamogyod ang magkadayon. Pamatiya nga mong gitambag ni mama ni mo, Lucy.
Kami ang nabalakag, si Bakong magkabuhag rasan mo duha sa im. Pa, ma, sakto na ko sa edad. Magminyo na lagi mini Asawa na ka, Lucy. Nana sa pagkain. Magibag kang anak, ha? Tinay mo gusto ka kaya tagan ta ka. Ay, sana rin na. Tulo lang, sakto na. Ay, sige, tuloy. Sugod ta sa ilong. Wala tayo ba yung mga gidikanan nga magkasal. Nakuha na tika. Kaya, parang mo sila mo yung mag-inyo na tao. Maskip ko. Pagkaan sino ko. Hindi mo mailhan. Nagtunako ni mo niya at tukas laing babae makasal. Uy, sa may makabuhay. Hindi mo mailang nakuha na ka. Wala pinakawa. No. Hindi tayo nabugba ni Manny, oh. Ay, si Manila May namin mo. Tagbaan ko ikaw, Lucy. Bis ang mani-mani. Butang namin yun. Pang, ubani ko sa ospital. Sikit sa may na ospital, tao Si Lucy, nanganak. Unsa? Ha. May apo na ta? Hubog na sad ka? Ano maghubog? Suko ka? Suko. Pero minanin mong gibuhat na. Hubog ka kanunay. Wapag trabaho, mag-inom pagid ka? Namoy buhay ka? Ha? Ha? Wa! Pero gikapoy na ko ni mo. Manon! May laki ka? Ha? May laki ka? May laki ka? Isakpa ko ni mo. Tapatan ko ni mo. Sige, Bayo! Bunog yung ka rin ba? Bunog ka! Gusto rin kag bunog, ha? Ganda ko nang. Bunan? Ha? Bunan ba? Nadapatan ako! Suko man, yan ang hubog ko! Nakuyapan si Lucy! May buntag, Noy. May buntag. Unsay ato? Nakailan man ka na ko, Luis, Chiptanod ko. O kauban ko ang ginikanan ni Lucy, kay kuhaon na mo ang ilang anak. Naa si Lucy, Noy? Naaman. Lucy! Kanaog diha, naay mong mama o papa. Lucy, kabunog ni mo, anak. Batang kang im. Ikihata siya. Oy, pre, mare. Ayaw sa mong diretso kiya, ha? Away magtiayon ni. Away magtiayon. Unya may bunog sa duha ka mata ang among anak. Ikiha ang imong bana, Lucy. Oy, mare. Wapay trabaho manggulat pa. Ay ayong pagkabanat. Kuha imong mga besti, Lucy. Ingon man ang sa bata. Oy, ngano man, mare? Ngano? Ni anak puyo uban ninyo ang among anak. Unya wa lang yun mo makapugong sa nga gitapatan si Lucy ni M. Kuhaon na mo ang among anak. Adto na siya puyo na mo. Dali na, Lucy, dali na. Pauli sa ato. Biyain na imong bana nga hingulata. Ingnan bitaw ka na mo nga magkagubot gid mo. Di malas kaayo ka nga nakabana ka ni M. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ray. Ginaingon. Bisag unsa pa akong pag-ako, akong dream nga makaanak lang ko. Mao kini nitabos ko kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Wow! Kanindot sa gown. Kisay designer, anak. Kinsa pa, mother? Si Ray good, mo anak? Huh? Si Ray? Magkamauday na siya? Oo! Siya lagi ang designer na mother. Di ko mo to, Nabahala ka niya, mother, oy. Putang niya siya, ha? Ano gusto niya nus, mama nga ako designer sa gown? Ay! Kaya naman good di ay Ray? Ay, dautan ba, God? Ay, may yuto sa may boss, mama. Huwag ako mga igsuon nga anak ko. Kung na ako si ilang ito bahang ng lalaki, ako ibayot. Uy, dauroy, oy. Uy, nga naman. Di ko gustong ludoon sila na ako. Uy, ano doon man? Imo gud silang pamilya. Tabi niya! Ano sa mabuga? May imong gigatod ang gawon sa amua? Alangan, aron ma-check nimo kung okay ba ang pakibutang sa mga sequence. Uy, perfectionist ba ya ka, ha? Okay na ni, ha?
Next time bayot, ay gibog atos bay, ha? Aron di mabulyaso, aron di ko mabulyaso kong pamilya. O sa masayon nga, green kog dugo. Okay? Daw, Roy. Nga naman ka nga itago pa man ni mo, eh? To tell the truth will set you free. Thank you anyway, ha? Angayan kayo ko ining gown. Kasi ko sa paisulubli mo, ang ngayon yung ka, munit kay gwapa man ka. Anlugon lang GRO ka. Ay, hangan inigid ang dangatan sa usa ka anak, Ray. Basta pobreng ots bayot. Ilamoy! Bastos ay! Uy, kung dato pa nga akong ginikanan, no? Ayan, usan ako ka doktor o nurse, o di ba ka abogada. Sa bata pa ko, gusto kong mamahimong abogada. Kung tugutan ni Lord nga madato ko, ako'y gasto nimo. Ano mamahimog abogada? Wa na'y panahon, oy. Bata pa nimo, ah. Bata pa lagi, pero dunot na. Munit. Dunot ko kay daghan ng mga laki nga nakagamit na ko, Ray. Abi nimo, na-feel na kong imong feelings nga na ingon ka ana. Naluoy ko nimo, girl. Change topic, tabi. Drama naman hinuon ta, oy. Dili ko gustong mohilak, Ray. Kung mahinumdum ko sa akong kaagi, sa among kalisod, makahilak yun ko. Mao nga magpalain ta. Mas maayo pag mag-inom na lang hinuon ta bayot. Ako'y gasto, agig pasalamat na ako nimo, nga wa ka magpabayad og dako sa akong gown nga gipahimo. Mag-inom ta, Ray. Ang duha, nag-iinom. Daan bigyan ko aning Ray. Magbayot-bayot gini tawhana. Kung himo man siya gown, bayot gid siya. Kung igatsan nga munit, nalingaw kay siya niya. Padidaan ko sila. Kung unsa silang orasang human og inom, kung unsay ako makita, ako silang videohan. Ay, na-enjoy ko nimo, munit. Magalingaw ka. May sense of humor ka, igata ka. Naumbong mo, Ray, uy. Ikaw? Wa pa. Okay pa. Saan mo magkahubog nga usa pa man nakabotelya ang beer ang ibuha? Yarok ka na. O pag-ablig laing bottle of beer. Ayaw ka ba ka? Ako yung palit. Sige na ba, go! Kumaan na inom, oy. Paitan ko si beer. Pagtuon, good. Kay sukad karon kita ng duhang magtagay. Huh? Gusto gani ko nga magtagay putas kalipay. Ay, gaga! Dili ko, no? Ganahan ka na ako, dili ba? Oo! Kurang puso na to atong gana, Ray. Kuloin, eh. Moinom tag maayo aron magtakay tas kalipay. Gusto mo musuway ko nimo og suway pud ko, ha? Nit! Nasa. Pag kayo mo kanahan, adoon ko gamay. Pakuhaan ko sa video. Kaya, no? Isayawan ni Sri. Hindi na ba nilang si Munit? Sri, ko lang tanaw sa lawas ni Munit. Kaya, videoan akong duha, videoan ako. Sana barong urasa, wa pa man mauli si Ray. Ay, pastilan nimo. Katuog na dito. Dako lang edad si Ray. Anak ko siya, mabalaka yun ko. Katuog na lang gudiha. Ma-stress man ka. Ay, buutan si Ray. Mabalaka yun ko niya, ilabi nagbadukas pagpauli. Ay, muuli ra lagi to. Ay. Hubog na kumunit. Ako sad ubog na ko. Abi niya mo munit. Wa kayo ba akong pamilya nga, birthday kong dugo. Di ko gusto mahibo sila na ako. Kung sa kumahin mo, itago ko ni nila. Uy, bad na, uy. Bad? Oo niya. Unsa man, ha? Diyan sa man. Anong dili ka madudahan nila ba? Panaki ko. Unsa? Ay! Ana ako ba? Kung mamabdos gani ko, niya ikaw may amahan. Makaingon gani mo pamilya nga dili ka bayot. Tatwara, napati yun ako. Bayot yun ni Sri. Ida, patwara, sapan na ko. Bayot yun Sri, bayot ka, bayot. Ba't ako? Okay na yung video ako nakuha. Magdali ko. Ay! Oh, unsa to? Kamurag dun eh. Misinggit og ay. May naniid na tundo, ha? Out lang, iring gurto. Oh, doon na di iring nga makasulti og ay. Tora! Tao! Ang bayot ka maldita. Katubang mo
Nangaway na ako. Katong imo siyang gibadlong ba? Unya, ikaw na giaway noon. Si Gemma Bayot? Oo. O sa may gibuhat? Naniid na to? Butang niya. Ay da, bala siya, uy. O sa may iyang makuha ba nga, kumaniid man siya nato? Uli na ko. Ayaw, re. Ngitan dos mama na ako. Si mama ka ni mo? Kiyam di ay. Uli na ko ha. Ayaw sa kukog biya, re, good. Magtakay sa taba. Tagay ito. Re. Tagay. Uy, dauri. Dauri. Uy, uy. Load man lang ka mo nito, ay. Lood ko? Ingon ka, ganahan ka na ako. Ipakita o i-prove na ako nga ganahan ka na ako. Ayaw ba? Ayaw Kaya ba? ako ganahan ba kukunin mo. Ingon sila, ang mga berde o dugo, mga dako. Ay, binuang yabat. Pakita ko, bing dako ba? Ipangikap niya. Nausam ka mo nito, eh. Ay! Dako, yun ay! Ganahan, lagi ko, ani. Ako na nibi. Uy, unsa man niduaan ni mo ba ngayon? Ano? Dako na kayo. Inampak ay. Boy, inampak. Ito di basta makapagawas tadi. Nabuang. Hinampak na. Nabuang mo ni hinampak. Ngano ka, eh. Ano gun, Bini? Uy! Hinampak. Nampayan ako, eh. Ano ko kayo di? Ayaw, sige, Ray. Sige na, isod-sod na. Daman ko to. Ano kayo na? Kagaw sunod na umong. Sige na, isod-sod na, Ray. Sige na, insert. I-insert na. Ayaw lihok, ha? Ayaw lihok. Ako'y mo siya. Ay! Unsa kang orasan na uli gabi, Ray? Buntag na ko nakauli, ma. Sorry, ma. Kanimo, sa sunod pahibaw in town, Uri ko itog sigig pinaabot nimo. Makatagpilaw ko, nya makamata na sad. Sorry, ma. Huwag ko magdahong nga may tabuto na mo gabi ni Munit. Nadagyo ko sinampak. Uy, si O. Nasaan ka Munit? Ano ba nakaon ni mo? O siya ako nakaon? Ang ibuha. Mabdus ko, Ray. Usingan! Dili bayot taga akong anak ka si Ray. Kinsa ka ba? Bayon sad ko, sama sa imong anak. Kinsa ka man lagi? Kinsa ka? Hello? Hello? Ma, kinsa itong nanawag sa telepono, ma? Anong nasko man ka? May kay ni Aka, Ray. Sultis tinood. Bayot ka? Karon? Karon. Oo, ma. Bayot ko. Ginoo ko. Nga naman eh, ma. Di ka magkadawad ako. Isa may nag-ingon ni mo. Isang kinsa o unsa ka padawaton taka kay anak taka. Salamat kay ma. Salamat. Ma, nasa gingon ko ini pero happy kay ko kay may umaabot akong anak, ma. Unsa? May apo na ko? Sa mapagkahitabuan? Sa pa, nadami sa among gibati. Labi na kay nakainom yung duwa si Munir. Mauningan sa inahan sa imong anak? Oo, ma. Usa siya ka GRO. O misaan siya nga, di na siya mabalik sa pagka-GRO kung manganak na siya. Ginoo ko sa pagkadagang mga babae. Pero sa GRO, mangyod ka nakapamabdos. Kaya si Munir lang ang misabot sa kong tinuod kapag ka-ako, ma. Sa kong tinuod ka kulon. May nanawag na ko. O siya hinungdan nga nasuko ko. Pag-abot ni mo. Naibahan ko, ma. Siya si Gemma Bayot. Nasuya siya na ako. Kaya dagang ko mga gowns kag-design nga perming nakadaog. Bahala siya. Basta nalipay ko karon nga may umaabot na kong apo. The truth will set me free. Gidawat ako sa akong pamilya. Malipayon sila nga may anak na ko. Salamat sa hinampag nga Munit. Ug mao to mga listeners atong part 3 sa What's the Style drama. O akong pasalamaton katong nag-comment sa ato. Salamat jud nga isa jud na apil sa atong pag-intro vlog. O sa tanan akong mga listeners, salamat kaayo. Ug akong i-shout out sa nag-comment nga sa part 2. Shout out na ko si Ma'am Rosemary Princess. Shout out mo dia, ma'am.
O si Dads Vasquez, shout out nimo Dads Vasquez. Si Nalin Labial, shout out po na ko si Ma'am Del Sam 99. Si Oscar Abidog, shout out po na ko diha si Jude Plustico. Ug mga to mga listeners, tanan ga comment sa ato o gi-shout out ug appeal na to sa atong pag-vlog sa part 3 so What's the Style Drama. O katang-atangin na po at sunod na tong upload mga listeners o uspo na ko. Salamat jud kay sa inyong tanan.